Ginaan ka na, Bi. Ano, Bi? Pakita na, Bi. Ay, nakanta. Oh, sale sila, oh. Tara. Ang salay. Tara na. Grabe ka tugnaw. Tara. Asay mo, Bi. Uy, batay, pangit kayo. Bata. Gilogan ng kuhan. Gloves. Tara na. Go. Asa rin yung gloves, Jai? Sabi sana ate ko yun. Sabi sa ate ba? Palit rin ka, Pogs. Naya. Ako, Bi. Init, Bi. Init. Init ako na. Init ka ng kuhan lang. Inain. Ay. Unsay lami? Unsay lami dira? Ha? Kome? Asa sa lami ang inuman lang? Ano yung cafe latte? Guba me. Ay, so ano kas ba? Dili, wala eh. Si mami po ko na. Sige daw. Tara na, tara na. Kiyumig na yung mga laptop basahan, nasa balay. Ano, matutag-grabe to niya. Init. Dili ka mag-inom. Balay. Balay. Ano sa man? Di ba na yung anabot? Init ba? Dali na. Nalagay may. Grabe, basta tour ba? Basta tour kayo. Saan may palit yun eh? Daw, tala daw. Daw, papakita. Daw, saan mong palit? Hindi ka, bre. May kusog. Gunit sabi. Init na, pang. Gunit na ako, gunit. Asa ito yung mami? No, Matagal na rin. wala chat. Ito pati ko na. Dadi lang daw ang video. Tara. Mani, ay paana. Ay, kuwaon din yun eh. Tunis, tanga. Di ba kamalot? It's a prank. Pwede ni wala. Pwede. Drive ka rin ng kuwan. Motor. Nice. Mapangkal ng bato ni sinunaon ha? Kasumiwa, gitog na. Bug na lagi mong ginom. Tagap-tagap na. Ano na siya? Ano ro? Kunati, pahiram sa nati, pahiram tayo. Dili, open daw na oh. Labay. Open lang siya may. O tara, let's go. Tara, ali. Ali na. Gugus na daddy na. Let's go, baby. Oh, no, cry na. No. Hello, guys. Uli ng mga chicken. Ah. Grabe ka bugat. Walk na pagka. Hey. Ano rin? Ha? Ate daw ganito. Mama, tonat ka pa natin. Ibali na ka. I-start na Ay. ibali. I can do it by myself. Hoy, di. Ako na. Magda mong rabbit, may? Hubod. Hala, kumantay tayo. Tanga ako kasi. Basta kung bilhin ko sa balay. Uy! Dili, wala. Uy! Ano mag-cellphone man ni Pakita daw. Pangit. Wala nagbaw. Wala na po. Suspect. Uy, kuan ni mo. Distance.
alis. Ano pa kayo makakatagma na? I can do it by myself. Hindi ako balot eh, okay lang. Silosa. Anong galing sa layo ba? Makita na po. Bro. Hinay. Oo na lang, i-kidnap sige. Lain lagi ko mukatawa. Sige lang ba? Oo na lang, i-kidnap mo ba? Uy, ayaw mo ano kay daddy, uy. Ayaw mo ano, mahila ka nila sa balay. Lab. May, nasa kanan, may. Yumi! 911, what's your urge? May isang bata. Umiiyak. Oh. Siguro hindi to niya anak. Tapos, TV Patrol ba ni Layo ang loob. TV Patrol. Ay, magdula po mo. Tugna na kayo, good. Bro. Taka ni si ate. Bang, padalaan dito. Unya bang. Padali. Yura ko, sigara. Luhag ka, ayaw ko mag-video. Look. Ani. Tugnaw. Pagkagising sa kapag gusto kasama. Kiss. Alien card. Pag natin yung balim, sigilap. Magalit ito po, silingan. Pag nanas ko, silap yan. Tapos pag mula ko, hilap eh. Kamu ba ang biological parents, anak? Kamu ba? We are. Hihi. Bagulit na ni Mami Dula ni Barang. Ish. Lo. Hoy. Mimi! Tayo pa kayo siya. Nagluya ka sa iyong gloves? Ipaa ka sa panda? Hala, di bukoy. Ang dito naman, di mo. Man. Lalay ka din niya. I just spoke out wrong. I see you not say. Makidnap si ate ba? Bala ka dyan, Makidnap si ate ba? Na ay nagdala og bro. Hi guys, so nawala among pamilya kay iunahan namin, so kami muna. Sorry. So, kusog kaayo ang hangin. Tanga, ikaw na po. Nagkatawa. Ikaw daw niya ako ni. Iso. Ew. Iya tau jom. Itu dia. Yana. Yana. Kanta na lang ko.
I just woke up. Kebetulan apa tuh? Apa tuh? Taas ka. Ikaw na Vicky, taas naman ka. Kanang isa. Apa tuh? Ay, kaya ka mag-video. Like, yeah. Ikaw. Can you introduce yourself, ma'am? Lonely. Mr. Lonely. Si bata kayo. Tama kayo kate. Ay, alam na ba? Oh, ay, inana lang good. Mag-lonely siya. Ano lang ba? Lonely. Mr. Lonely. Ay, sama ko na yun. Ano lang deliver. Hello guys. This time. Sana. Pause. Ay, i-post din. Amrog dili ka ng kuan. Bidashi deh. Makita. Awang view, guys. Kita ang bano. Oh, ninot kayong clouds. To see you it's your calling now. Edit. Oh, Press, bigyan lang mag-side. Cause there'll be no sunrise. Tarong clouds. Awang white na awang white. What's funny? Wait, wala ko sa tubag tayo gud. Kasi dula. You okay, bro? Can I help? Kobe. No, pero na-use it. Ha? Nag-video man may. Yan eh, nag-video man eh. Clouds. Napod. Kasi mo bike me. Ang bag din naman. Wala ko. Sugat kayo. Ano ko sa close? Laukot man eh. Anong sa dikat eh? Yung ring post. Hindi mo good mo. Uy, ikaw na po, Vi. Manil. Para mo na sa iyo mo eh. Angit. Oh. Ito na po. Binero ko na. Ayun dahil sabi ko ito. Ano kayo mo? Una na ko. No. Wala bang nga dito? Ay, wala ako. Nindot clouds do. Ha? Clouds. Hindi tanawan. Dito bang? Ho.
Patay. Gawit mo ka. Hi. Cuma on clouds. On clouds. Bro. Tihog na siya. Tihog na doon dali. Alam mo, oh. Moon. Tara. Na sila dito guys. Nalibang na guys. Tapos guys, sige guys. Jun. Tihog na guys. Pindot na sana ko. On clouds guys. May balay guys. Diri mo matulog sa gawas. Kanin diri oh. Si Chumi na nga ni guys. Yes. Aha. Oh. Oh. Yeah. Diligin. Abot na may guys. Bait-bait sa daling isa lumapoy. Bye na guys.